lugar ng motordog kay nato maabot pulis ba? Mali, istorya na ko na. Dapat na sa zero ba? Ah, ilaw, di ba? Sinahon sa mga manok. Patay gid ayo. Patay yun. Oo, galaging patay. Pero di po gumagdag. Atay mo. Ipa, beto. Bisag man say patid. Pakabalat. Ay pagliog na kay mo. Oh, Wala. putol na yung kamot na. Mag istorya lang. Dili kay ko. Kaya naman mo. Di man po ka karagdanan mo. Kalendar galita. Gani oh. Kamu mo gihawang baliw. Tabangan niyo. Ay, Lahat. Ano? Mao gyud. Anak ka ni kuan, anak ka ni Ipapan niyo daguman. ay, paniyo di ay. Eh, inaikan natin. Patay yun. Bantay yung ka rin, hindi yung ka magmahirap. Ako din. Doon yung ka na pisuan ko anak ka. Ah, di magpreso gali ko, solinder gali Kaya ko. yung magipatay. Uy, yan baka. Sip-sip na. Ay na. Ano yung magipatay? Ha? Nabira na mo na. Kaya yan baka babaon ba? Pulis na yung magkulit ka babaong na. Ha? Sarong na, naganuwa pa mananiw na sa pisuan. Di pa na. Tagar may pulis. Ay, pulis ba? Gahulat na eh. Oh, na, pulis. Amura mag... Ako, solinder man ko. Oh, solinder man ko. Ah. Yawa. Tiwasan. Iwasa, kusas. Hilaw, gid mo. Nasa pagtiwas mo na, kabuhi ka na. Ah, sige. Iwasan daw. Buyod. Gani kay surrender iga. Wala, ako solinder man ko. Agsanggot eh, agsanggot eh. Amo ni Ano magit sa na lang katungkol bala. Wa may kwan tuto bod daw. May dugo po. awa ba dia tuto, wad. Wala. Kuan po ka kay Namo ko. Pungkol gidi. Pungkol gidi ring no, gamit mo ring. Pungkol kina. Gikasa gitu nimo siya ring. Ako maingon ako. Patay ko. Ako maingon. ikaw dali ka bira to, boss ali mo Ha? Bilasang ako na ko ipasangilan ano ba? Ano sa mandili ikaw ato? Sanggot kalay na akong putol. Posel ay no. armas to Putol gali na kana na yung posel. Ha? Pulis. Kana pulis nang kanang sakay. Sana. Rangka sa tambok. Abagay ko gihatod. Uy ka. Paon ka na ron. May kinuyanan. Libre kaon do. Libre ka. Libre, way problema dito. Libre to, libre patutanan ko. Oh, gali ang pangita. Libreng gwardiya. Kaon. Libre kaon di pangita mo dai. Kasi ikaw ang mayor dito gaw. Ha? Ikaw ang mayor. Basig sunod pa. Sunod. Ayo eleksyon naman ron. Mo na dito sa city ya. Kadagan ang mga pulis ini. Mo palag imong gibadlis suiti ka no. No. Kasanggot. Ha? Kan mo lagi baglis mo suiti no. Dito kuan ba basketbolan. Ato bang Usa to gidari mo to dai tong lidos basketbolan po dai ring. Ungay to. ana papadako burak to. Ah burak dito gidapon mo tong nangnagan ng mga pulis hadlok nimo. Ah, ikaw dito. O siya to. Ade kagadag burak kanong kana mong putol mong gi. Anan kasi kuan naman na jujo naman na kaabot na sila dito. Igo ba nang imong giugasan. Ay nga ko cylinder, wa pa ko nila gihatod. Go ahead. Right, dinagdang sa kanot ni Ubo. Dito. Location mo. Nasa rin, bantay ko rin. Naka, birada. Ubo sa balay ni Dito. Baka lang iabot sila rin. Bisa, positive yan. Positive yan, palpagan. Dito na natin. Patayan.
Patay yung kay Solinder. Magkuhog ka na magkuhan kay Nay Guardia. Ay, naigwardya, bantay mo no? Oo, Nay Guardia. Deon. Wala po itigatag. Kawa pa ito nga siya. Padulong na. Kaya pa, yatod lang ko niya. Nga mag-hike? Ano pa ta? Kita ko yato na po. Ha? Naday kayo po na. Neng, kita yung Ano maghato. pa ta? Kita na po yung makasol na po. Di lagi ani. Di. Waon man nila. Asa ang patay, kaon siguro po na nila. Mahasol man ang kita gimuhungit ito. Atuon man to nila pulpan. Ito, gordihala na. Nana?